Mga kahigalan ug mga kaigsunan, kumusta? Sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, kini nausab ang usa ka taknang tulumanon nga naguluhan mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Og kini karon ang inyong igsoon ibanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos, may usa nga makig-uban kaninyo pinagis paghatod sa mga kamatuoran nga mao'y magadala kanato ngadto sa kaluwasan. Mga kamatuoran nga gitudlo kanamo ni Master, padayon usab ang among pagpanudlo diha kaninyo. Mga kamatuoran nga pulos lamang mga nakasulat sa Biblia, o kung aduna may mga basahon o referensya nga among gigamit, kana dili aron supakon ang Biblia. O kining maong tulumanon sa PBC mga kaigsunan, mabati na kini sa 29 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao, adunay matag-adlawng Domingo ug adunay usa matag-adlawng Sabado sa inyong pagpatalinghog. O among gipangumusta ang tanan nga mga kaigsunan nga nasulod sa PBCM compound o sa tanan nga nagapatalinghog dining programa karon nga inyong gipatalinghogan, kumusta kaninyo? O sa mga kaigsunan, dili nato pagkalimtan ang atong hiniusang padagtigom nga atong gibuhat sa usa ka tuig adunay tulo ka hugna niana gitawag nato kini og PBCM General Conference. Mao kini ang Marso 10, Agosto 19 ug ang Disyembre 29. Busa dili nato limtan ang kanang mga adlaw nga kita anaa ang atong pagtambong ni ana. Ug usab atong gipahinomdom sa mga kaigsunan nga dili usab nato kalimtan ang ato ang contribution para sa atong Palace Reconstruction mga kaigsunan. Og dinhi ninyong magpatalinghog nining sibihan sa RPN Dixkio Teleregio Cagayan de Oro City. Kumusta kaninyo nga nagasunod ang atong programa mabati kini matag-adlawng Domingo alas 12 kadto sa launa ang taknas gapunon. O masubli kini sa matag-adlawng Martes ug Huwebes alauna ngadto sa alas 2 ang tagna sa kahaponon. Live sa Facebook ang atong programa mga kaigsunan. Makita usab kini sa YouTube, ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa inyong pagpatalingog sa Dipolog City. Ang atong programa mabati kini sa RPN DX Kidi Dipolog Radyo Ronda matag-adlaw nga Domingo alas 6 kadto sa alas 7 ang takna sa kagabion. Live gyapon sa Facebook og makita usab kini sa YouTube mga kaigsunan. Atong gitimbaya usab ang mga higala og mga tigpaminawan nga mga kaigsunan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati kini sa B Radio Waikurat FM matag-adlaw Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion. Dingi tagaan kini kinabuhi sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Cebu City. Ang atong programa mabati dinhi nining maong sibihan sa DYLA, duha ka hugna kita mga kaigsunan matag-adlawng Domingo unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang tagna sa kaudtuhon og mabati kini sa ikaduhang hugna alas 2 ngadto sa alas 3 ang tagna sa kahaponon dinhi dumalahan kini sa mga matuod nga mga ministro o ebanghilista sa pagtulunan sa PBCM. Atong gikumusta ang atong chapter president dinhi sa Bato, Plaridel, Misamis Occidental Branch number 83 diin nagahatag og suporta sa atong programa dinhi sa DXMM-FM matag-adlawng Domingo alas 6 kadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon. Kumusta kanimo chapter president Brother Felipe Manlod? Ato usab nga gikumusta ang iyang Vice Chapter President dinhi ning maong branch sa Bato, Plaridel, Misamis Occidental. Kumusta kanimo Vice Chapter President Brother Hardy Luod nga usa-usab nagahatag suporta nining maong sibihan. Atong gikumusta usab ang PBC member dinhi sa Old 71 Lower Kitmas Central Bacag King Marcos Highway, Baguio City. Kumusta kanimo Mami Viti Rebecca Tamayo? Kumusta kaninyo nga mga tigpaminaw dinhi sa Tandag City? O sa kasikbit ni mga dapit nga mabati sa pagsibya, ang atong programa mabati dinhi nining maong sibihan sa DXBP Share FM matag-adlawng Sabado kita sa inyong pagpatalinghog. Alauna ngadto sa alas 2 ang takna sa kaponon din gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa Chapter President Brother Demetrio Campado. Ikumusta usab nato ang mga kaigsunan nga niya sa tinipong bansa sa Amerika. Nagasudong sila sa atong programa via Facebook Live. Kumusta kaninyo Sister Tisi Kulihat ug ni Sister Lily Patterson? Sa gyapon Sister Tessie ang mong pagpasalamat sa imong papadangat sa mga libro o referensya o sa uban pa nga imong ipadalahay para magamit sa atong programa. Salamat kayo Sister. Ato sa kumusta atong mga kaigsunan nga nagasudong gyapon via Facebook Live dinhi sa tinipong bansa sa Amerika mga Amakito ng Jeremias family. Og ingon man ang atong igsoon
Brother Nicodemus Nicky Hermias. Atong igsoon din sa Villanueva, Misamis Oriental, kumusta kanimo Brother Primo in Sabang. Ang legal counsel sa pagtulungan sa PBC mga kaigsunan, Attorney Ramil G. Carion. Ato sab nga gikumusta ang mga higala nato nga mga salesman o gingon man ang mga salesman runners nga nagasudong usab sa atong programa. Labi na ang ato ang FB viewer dinhi sa Butuan. Kumusta kanimo Brother Ivan Kirk Narca og sa imong pamilya. Niadtong gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero 0917-811-8882. Ron sa pagpadayon, ihatag ko kamo sa pagpailapat sa kauban ng mga ibanghilista o ministro. Kiniusab niyo igsoon, Brother Dibs Rizaba, nangumusta ka ninyong tanan, mga kaigsuunan. Katambayayong nausab ninyo karon nining atong tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O kauban po din nato karon sa studio, atong kauban nga PBC member o observer, Brother John Kenneth L. Mangalos. Ug niya ihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ibang lista. Kumusta usab kaninyo mga kaigsunan? Kini karon inyong igsuon Brother Mario Warlito Sabit. Magapagig-uban karon ining usa ka takna nga tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Aron sa pagpadayon mga kaigsunan, aniya pa ang kauban nga ministro o magwawali. Sa gihapon mga igsoon kaninyo makig-uban ibang lista Brother Hernaldo Pipi. Akong mga mainiton nga mga pagpangusta sa tanan nga mga nagpaminaw ug sa tanan usab nga nagsunod sa Facebook ug sa YouTube. Kumusta mga igsoon ug sa tanan usab nga mihimog pagtabang kanunay nga nagmainiton nagsuporta ni atong tulumanon mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Salamat usab mga igsoon. Aron sa pagpadayon sa paghisgot sa tema, ihatag ko kamo pagbalik ni Brad Ronnie. Nining higayon na mga higala ug mga kaigsunan, dili gyapon nato makauban ang Chief Minister at the same time Executive Vice President sa PBCM, Reverend Charlie Eugenio Busa. Kami lang gyapon ang gitasan niya para pagpadayon sa pagtuon sa mga kamatuoran. Apan sa dili pa, Brad Dever, atong i-display o basahon nato ang mga official nga basahon sa PBCM o human usab niya na sa pagbasa, ato na lang o isunod na lang dayon palihog ang pagbasa sa mga pangalan sa mga nagapadangat sa ilang mga pangutana. Okay, Bradon, atong pagabasahon. Approve na kini ni Reverend Charlie, mga kaigsunan. Unang-una natong basahon, naguluhan, Ibanghilyo ni Master nganong nahimong barangay chairman si Reverend Charlito R. Eugenio. Ikaduha natong basahon, unsa ang kahulugan sa pulong nga reverend sumala sa Biblia o referensya. Ikatulo natong basahon, 1984 ang pagpakanaog ni Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. sa Diskomunyon. Ug ang ikaupat ang pagpahulay ni Master. Grab na kamo og copies niini mga kaigsunan. Available na kini dinhi sa atong bin branch sa San Antonio, Hasaan, Misamis Oriental. Og ni Abradon atong ipadayon, atong pagabasahon kini mga pangalan sa mga nangutana atong i-display sa screen. Unang-una dinhi nga nangutana si Ignacio Cabanyero, ang ikaduha si Swingli Kadusali usa ka BBMA dinhi sa Dumaguete, Negros Oriental. Ang ikatulo si Jervy Suaso dinhi sa Madrid, Surigao del Sur. Ug ang ikaupat lugar man diri Bradron, Manolo Fortich, Bukidnon. Ug ang ikalima kining Familia Cubias. Okay, alang sa mga nangutana, amo lang kamo hangyoon nga inyo lang hulatan usa ang among tubag o sundi lang kanunay sa pagpaminaw ang among programa kay moabot ra gyud ang panahon nga ang inyong mga pangutana among hatag og tubag. Pero tungod kay do na may amo usa nga hawanan kining naga sinamok or nagaali sa among mga pangatarungan, amo sa ning unahon kay lisod man o dili man kami maka diretso o makahataghan ay nga mga pagtubag diha kaninyo kung dunay magsamok-samok o dunay mag-atang sa amuang dalan sa mga pagtubag. So among ipasalig diha kaninyo sa mga nangutana nga tagaan ra gyud na namo og panahon sa pagtubag ang inyong mga pangutana. Pero karon ang ato sa nga pagkatun-an, Brad Dever, Brad Hernan o Brad Mario, mao kining ang pagtubag sa kinabuang ni Mr. Aquilino Valencia part 5 na, ikalima na. Kay ngano nga ato ning gitagaan gyud og pagtagad ning iyang mga kinabuang, atong gingog kinabuang kay di man gyud pod ang physical mo atong gingog buang, ang mga pamaagi niya ba. Dayon tungod kay kita mo natahasan niini kay kita man gud mo iyang gihagit sa mga pagsugod ni Brad Dever, Brad Hernan ug Brad Mario, kita man iyang gihagit nga tubagon lagi ning iyang gi-counter nga hanay sa Chief Minister may tungod sa pangutana sa igsoon sa pagtuo nga mao si Jubilio Binaraw Karawi, may tungod sa gipropesiya
gigamit nga ingon nga propesya para sa rosaryuhan kanang utana man lagi kung asa naba sa Biblia ang atong mga spiritual things sama sa singsing og rosaryuhan. So iya man gi tagaan man og mga negative comments hangtod nga niabot siya sa mga paghingalan og di mao diha sa Executive Vice President punang abot sa ning tagaan og pagtagad. Aron nga masayran atong sa paminawon ang mga usa sa mga kinabuang nga gibuhian ni Mr. Aquilino Valencia nga atong gi adisan Brad Dever, Brad Hernan ug Brad Mario og si Mr. We're All Alone. Maabot na gining panahon nga atong ipabati ning wording sa kanta nga We're All Alone. Pero karon atong sang ipabati ang iyang tingog Brad Hernan, Brad Dever nga iyang ginganlan og dili maayo ang Executive Vice President and Chief Minister Reverend Charlie Eugenio. Atong paminawan. Kini si Charlie Eugenio nga anak ni Master, usa kini kataong tikasan, nanikas niya sa pagpamatuod sa Dios. Bakakon kini ang dako. Niya, kini ba si Luloy, Charlie, taas-taas na ba kayo ni? Ingnon ako, maro. Nga naman, kaya ang akong gibasa sa Kapitulo 1, versikulo 8 hangtod sa 9, gilahos na ko sa 16, pero kining usa ka taong maro, wala niya sulti. Nahibaw ka na in taon si Sar, natong panahon na, nga sa diha na nga, sikaran kong Luloy, kay batasan usahay ng tawana di makaon og iro para nako ambot lang sa uban para ni Cesar maayo. Atong nabati mga higala ug mga kaigsunan ang usas mga kinabuang ni Mr. Valencia sa iyang paghingalan sa Chief Minister and at the same time Executive Vice President nga mao si Reverend Charlie yang ginganlan og maro, tikasan, bakakon. Unya ang batasan daw di makaog iro. Tiyaw mo na nga mga pag-atake niya nga gibuhat sa Chief Minister. Unya mahibulong ta nining pag-ingon niya nga ang batasan daw ni Reverend di makaog iro para niya, pero para man gid nimo. Kay kami di man gid mingon nga ang batasan ni Reverend di makaog iro. Mangutana ko nimo Mr. Valencia, masig niagi kas pagka-iro. Asa ka kita nga ang iro mukaon og batasan nga maayo kay ang dili maayong batasan mo di kan og iro. Duda galing minimo nga niagi kag pagka-iro. Unya ang imong gipili nga kaunon katurang batasan nga maayo. Unya ang dili batasan nga maayo, dili kaunon kay tiyaw mo batasan nga di magkaog iro. Iniro ang imong sistema ba pero ato ra nang tagaan og tubag magtupiko niya ta mahitungod sa iro ug kinsa gyud ang dunay batasan sa mas iro o batasan nga dili makaon sa iro naka sa Chief Minister o basig na animo na karon tipik na sa iyang gipamahayag nga among giuluhan ang tema nga mga kinabuang ni Mr. Valencia nga among tubagon sa Biblia Brad Mario magsusita og buang kay wa man ta mag-ingon nga sa physical gyud nga buang ni Mr. Valencia kinabuang ba tiyaw mo na nga lagmaro tikasan bakakon na kanang bakakon ang tagiya ra ba nang pagpamakak maong yawa mabasa sa Juan 8:44 nasusihon ta sa Biblia Brad Mario unsa ba ang gihulagway mahitungod sa buang. Dinhi Brad Ronnie sa nakasulat sa Biblia sa Proverbios sa iyang kapitulo 19 bersikulo 1 ingon dinhi sa pagpahayag. Maayo pa ang kabos nga magalakat diha sa iyang paghingpit sa kasing-kasing kay kaniya nga sukuhay sa iyang mga ngabil og maoy usa ka buang. Matinaw kayo sa gibasa ni Brad Mario sa atong pangutanak unsa ba di ay kung magisugot og buang sa Biblia. Ang buang di ay magsukuhay sa pagsulti diha sa iyang mga ngabil. Kita na nato sa pagpabati pa lang sukuhay na ang mga paghingalan din na sa Chief Minister. Nganlan niyag maro, nganlan niyag tikasan, nganlan niyag bakakon, o gingon pagyod nga ang batasan di makaogiro. Di, mga pagsulti ka na, diha sa mga dila nga pagsukuhay og address nga tos buang. So dili sayop ang pag-address o paghatag og title sa programa mga pagtubag sa kinabuang ni Mr. Valencia. Kini pamaagi po di sa mga pagsukuhay, mga pagtuis kining mga pamaagi ni Mr. Valencia kay ato maning madunggan ngadto sa unahan sa inyong pagsunod ang mga pagtuis niya. Karon susiyon nato sa Biblia Brother Hernan.
Kung magisgot og pagtuis kang kinsa ba ang buluhaton sa pagtuis sumala sa Biblia? Iya ka na sayawa bradron ato kadang pamatud-an basahon ta ang Biblia. Sa buhat kapitulo 13 bersikulo 8 hangtod sa 10 ang atong pagabasahon mao kini. Apan gisupak sila ni Elimas nga salamangkiro. Kay mauman kana ang kahulugan sa iyang ngalan nga naninguha sa pagpatipas sa gobernador gikan sa pagkamatinuohon. Apan si Saulo nga ginganlan usab si Pablo nga napuno sa Espiritu Santo mituto kaniya ug mingon, ikaw nga anak sayawa, ikaw nga kaaway sa tanang pagkamatarong puno sa tanang limbong ug lansis, dili ka ba muhunong sa pagtuis sa mga matulid nga dalan sa Ginoo mao kana bradron. Sa ato pa, sa atong gipangutan na Brad Hernan, kini di ay pagtuis iya sa buhat sa Satanas. O unya mo kana gibuhat ni Mr. Ake. Okay, makita na to nga doon na siya mga pagtuis kay sa panahon sa pagsangyaw nila ni apostol nga si Pablo, kini si Elimas usa nga misupak ni tawag og salamangkiro nga si Elimas nisupak sa mga pamahayag nila ni apostol nga si Pablo para nga ipatipas ang pagtuo sa gobernador. Pero gitutukan siya ni apostol nga si Pablo kini si Elimas o gingnan nga ikaw nga anak siyawa, mamuning Satanas, ikaw nga kaaway sa tanang pagkamatarong puno sa tanang limbong ug lansis, dili ka ba muhunong sa pagtuis sa mga matulid sa dalan sa Ginoo. Kini ding magtutuis, trabaho siyawa, ang yawa pod bakakon. Natanaw na to, diri ba na makita sa chief minister o kanamo nga nagsunod sa chief minister nga mga magwali. Tanaw na to. Unya, sa imong paghingalan og di mao, kami nga mga dumadapig sa chief minister, di gid mi motugot. Ani bisan kinsa naman, pagkakatawan ta sa Dios, pagkapanamas-tamasan ang atong gipakamaayo nga lagmaro, tikasan, bakakon, batasan nga dili makaugiro, amo gid nang panalipdan. Sa Biblia, Brad Mario, naaba nga basta magprinsipyo pagkakatawan sa Dios, di kita motugot nga panamas-tamasan pagsulti ang atong gipakamaayo. Sumala sa Biblia. Sumala sa Biblia, Brad Ronnie, din sa Roma sa iyang kapitulo 14, versikulo 16, ingon din pagpahayag. Busa ayaw ninyo tuguti nga panmastamasan pagsulti ang gikamaayo ninyo. Sumala sa pagpahayag, Brad Ronnie. Klaro kayo nga dili gid ay tugutan kung dunay magasulti og panamas-tamas sa gipakamaayo. Siyan si Reverend, among gipakamaayo, imo man gipanamastamasan, Mr. We're all alone, Mr. Valencia, dili gid na mo natugutan basta amo gining tagaan og counter. Kami counter lang. Ikaw, grabe man kag pangatake, pangdaot, counter lang mi. Nakaron, usa sa imuhang gibuhian nga pamahayag tanawon tag dili ba ikaw musumada nga maong yawa. Kaya ang yawa sumala sa gibasa ni Brad Hernan sa buhat 13:8 magtutuis ra ba sa kamaturan. Tanawon ta imong pamahayag atong paminawon ug atong itandi sa mga nakasulat nga mga referensya gikan sa ebanghelyo ni Master kung musumada ba ug wala ba ka magtuis. Atong paminawan ang usa sa mga pamahayag ni Mr. Valencia. Gani pa man, nag-ingon pa si Master dito luloy. Na sa information. Bungkagon ba nimo ang PBCM loy? Wa siya mutingog. Ikaduha, isa tubagalang akong pangutana, bungkagon ba nimo PBCM? Pag ikatulo, kaya maumang yapon pangutana, tubagalang loy, bungkagon ba nimo ang PBCM? Ang nitubag si Dani, dili Master. At sa amoro ni akong pangutana, matod pa ni, matod ni Master anang tubag ni Dani. Karon, sa unsang mata nga nabungkag, pagsulod ni Luloy sa politikanong kalihukan. Aton nabati, Brad Ever, Brad Hernan, Brad Mario, ang iyahang mga pagpamahayag mahitungod sa pahayag sa magtutudlo ngadto ng utana kang Reverend, kang Dani o kang Johnny Bagaipo. Katong paminahon, murag naa siyas akto ba sa pagpangutana sa magtutudlo. Wa ra ba, atong i-display, Brad Ever, kay aron nga ang mga nagsunod, ilang makita ang gibuhian nga pamahayag ni Mr. Aquilino Valencia. O paliw ko pagbasa, Brad Ever. Okay. Matod pa niya din Gani pa man, nag-ingon pa si Master ditong Loloy, ha? Naa diha sa information. Bungkagon ba nimo ang PBCM Loy? Wa siya mutingog. Ikaduha, ingon siya. Tubaga lang akong pangutana, bungkagon ba nimo ang PBCM? Pag ikatulo, kay mauman gihapon pangutana, tubaga lang Loy. Bungkagon ba nimo ang PBCM? Ang mitubag si Dani, dili Master. Ingon siya, mauran nay akong pangutana. Matod ni Master anang tubag ni Dani. Then conclusion dayon siya bradon, matod pa niya.
karon sa unsang matang nga nabungkag pagsulod ni Luloy sa politikanhong kalihukan. Mao na ang atong na bati sa gipamahayag nimo Mr. Valencia niya among gidisplay gyud ang imong mga gipanglitok para nga ang nagsunod makabalog yun nga mao ni imong gibuhian nga istorya nga sa ako nang gikaingon murag naakas Octobus conversation ba pangutana sa magtutudlo dito kang Reverend kang Danny o kang Johnny Bagaipo na wala ba ka imo ra bang gisubay-subay pero tanaw na tog nahusto ba imong pagsubay kay kini ra bang di ta makasubay samar ra ba nga ato nang gituis ang tinuod nga istorya unya ang magtutuis ra ba sa Biblia iya siyawa na karon kining mga pagtubag nato Brad Dever, Brad Hernan, Brad Mario, adunay mga kaigsoon usab nga nagamonitor. Gani usas atong igsoon Brad Dever nga chapter president din ni sa Tandag branch nga naghatag suporta po sa atong programa sa DXBP Sure FM. Usa ni ka magtutudlo. Tinuod. Ang asawa niya ani akong igagaw si Marina Hubay Campado usapod ka magtutudlo. So pareho sila magtayon magtutudlo or teacher. Atong basahon Brad Dever sa iyang pagsunod sa atong programa nga din gipaminawan niya atong programa og kang Mr. Valencia kung sabay comments nga iyang gipakita diha sa iyang pagpaminaw sa atong programa. Unsa iyang comments Brad Dever atong basahon? Ani atong pagkabasahon Bradon. Namati man ni sa atong programa unsa iyang konklusyon naa matud pa ni Brother Demetrio dinhi. Mayong hapon sa tanan Brad Juan Ronilo Mangalos. Maayo pay maghilom na lang na si Mr. With all alone. Matud pa niya dinhi. Kay bisan unsaon niya og depensa hiwi Japon iyang mga katarungan daot-daot rana sa image sa PBCM. Na tanawa Mr. Valencia usa man ka magtutudlo. Nalisod pod nato ingnon nga ang usa ka magtutudlo walay saktong paminsar. Sus. Ha? Matod pa din no? Mayo pa'y maghilom na lang na si Mr. Will all alone kay bisan unsaon niya og depensa hiwi Japon iyang mga katarungan daot-daot na sa image sa PBCM. Mo man ni sabta niya usa ka magtutudlo. Tinuod. Hiwi nga mga pangatarungan kay iyang gitandi ang mga pangatarungan nimo ug pangatarungan namo ubos sa pagdumala sa Chief Minister. Matod pa niya may pang maghilom na lang kuno ka pero taas man ka garbo, di man gid ka mohilom kay nagtuo man gud kang may laki ka, nagpa-pretend ka ba? Kay kanang pretender mo nang pusong. Imo ming ginganlag pusong una ko tungod sa huwan, kaming tanan dayon pero sa tinuod kanang huwan pusong usa ka tig paka aron ingnon or pretender wa namo na animo. Nakaron ingon siya makadaot sa imahe tinuod bitaw kun ang mga tao di gid magsunod makaingon na unsa naman ning mga PBCM pero sa tinuod lang kini si Mr. Valencia gi-expelled na ni dili na ni membro sa PBCM. Gusto lang niyang gubon ang reputasyon sa pagka-leader ni Reverend sa PBCM kay huna-huna siguro siya nga basig siya mo'y angayan nga himong leader mo na atong question kung ikaw mo'y naay kapasidad mag-leader nga di man ikaw mo'y gihimo ni master nga leader kay kung si master nagdeklarar pa bitaw nga ikaw mo'y leader sa PBCM mong chief matud pang Cesar bisan pagbidli muduol na gid minimo kay ikaw mo'y gihimong chief minister pero di man mo nang i-counter ka na mo nakaron arita ingon siya sa pag atong nabatian Brad Dever nga ngutanas master dito kang Luloy o Reverend kang Danny o kang Bagaipo na katulo kuno tanaw na to sa basahon Brad Dever. Okay. Atong namantay basahon na kining basahon naa naman ni sa wala pa ni nga kwanggol sila. Inunatog sila kay kining kwanggol manggod sa Biblia wa man ni kasabot. So biblically speaking pag di makasabot kwanggol ang address ana. So wala pa ni sila nananing basahon. Wala ni nga kaning basahon bag-o na mong gihimo para mo gamiton na mong suporta para sa among pag-counter diha nimo. Atong basahon Brad Dever ang nakasulat sa basahon mahitungod sa pagpangutanas magtutudlo didto kang Reverend kang Mr. Nakwa ug kang Johnny Bagaipo mahitungod ining pagbungkag sa PBCM nga ni conclusion si Mr. Valencia nga nabungkag ang PBCM sa diyang diintra si Reverend sa politika. Atong basahon Brad Dever? Nani tanaw na tug Cebu ba nang imong pamahayag Mr. Valencia? Kay kung di mo sibo sa mga mo'y usa nga pagtuis. Na ang diferensya na pagtuis iya, kay Bradon. iya man nasyawa. Tinuod. Okay? Okay. Niya atong pagabasahon kining atong basahon Bradon nga naguluhan mga pagsulay sa tinuod nga katawhan sa Dios. Ang author Ang author ni ini si Reverend Charlito R. Eugenio unya ug ang ikaduha si Danilo Tinaco. naa pa siya ani. Unsay nakasulat Brad Dever? Niya atong pagabasahon dinhi sa pasiuna Bradon. Kaniadtong taliabot na ang iyang adlaw nga natawhan sa Disyembre 29, 2000, gipatawag ni Master ang mga magwawali sa PBCM.
og niadtong tungura tulo ra kami ang miduol diha kay haduol man lamang ang among puloy-anan sa palasyo. Didto sa may information entrance kami nagkikinabi ni Master. Gipangutana ako ni Master nga nagingon. Unang pangutana. Ang pangutana, referado kang Reverend Charlie. Okay. Pananglitan, mupahawa ako. Bungkagon ba nimo ang PBCM? Mato ni Master din Dayon, at mabasa din sa ubos, wala ako makatingog ni ining pangutana kay mura og gikumot ang akong kasing-kasing ug dili masabot ang akong gibati. Mo-post na kadali, Brad Dever, no, sa imong pagbasa. So, dili matubag na nga nganong wa motubag ang Executive Vice President sa pagpangutanas magtutudlo, mo ni iyang rason kay nag-ingon manggod ni si Master Pananglit mo pahawa ako. Agi lang lagol Pananglit pero pahawa manggod. Na og gibase sa Biblia kanang pahawa god og ato nang isama sa Ginoong Hesukristo mamon ko nang kamatayon. Di, ang nakasulat din nganong wa motubag si Reverend Mr. Valencia mao niyo. Wala ako makatingog nining pangutana kay mura og gikomot ang akong kasing-kasing og dili masabot ang akong gibati. Mao nang tubag. Dayon sunod, Brad Dever. Okay. Misubli si Master pag pangutana. Ikaduha. Okay. Pananglit ba kun mopahawa ako bungkagon ba nimo ang PBCM ug kay wala man gihapon ako motubag tungod sa hilabihan nga kaguol kung nganong ingon man ni adto ang iyang pangutana. Iyang gitumong ang maong pangutana ngadto sa akong mga kauban nga sila si Danny Nakwa ug Johnny Bagaipo. Oh, mupos gyapon ta, Brad Dever, nga naa gyapon ang pagpangutana sa magtutudlo ikaduha na. Pero wa gyapon motubag ang Chief Minister bisag giagig pananglitan sa magtutudlo. Kay nagisgot gud og pagpahawa. Naa gyapon kay matud pa wala ako motubag tungod sa hilabihan nga kaguol nganong ingon man niadto ang pangutana nga gitumong ngadto sa Chief Minister. Dayon og ipadayon, Brad Dever. Matud pa ni Master. Kun mopahawa ako bungkagon ba ninyo ang pagtulon ang PBCM? Ikatulo na. Ikatulo na, referado na, didto nila ni Johnny ug ni Danny nakuha ang pangutana, Mr. Valencia. Pero ikaw mo'y muhisgot, ang pangutana daw ni Reverend, katulo, digto tumong ni Reverend. Tanawa lang Wala ko na. ha? Diferensya na. Niya atong ipadayon. Sila usab, wala gilayon makatubag sa maong pangutana. Kay mura man og nagdala og usa ka tanghaga. Busa gisubli gihapon ni Master ang iyang pangutana. Pananglit ba kun mopahawa ako bungkagon ba ninyo ang pagtulon ang PBCM? Ikaupat na ni, kining ikaupat. pagsubli nang adto silang pangutana kang Danny o kang Johnny Bagaipo. Tinuod. Dayon? Dayon ato ipadayon sa pagbasa. Tungod sa pulong pananglit, madaling mitubag si Danny Nakwa nga dili Master. Ug miingon si Master nga maura ka nay tubag nga akong gipaabot ug dayong pahawa gikan kanamong tulo. Padayon. Ug unya gitinuod niya ang iyang pananglitan. Kining gisubay nako nga hitabo usa kini kahandurawan sa kasaysayan nga gibilin kanamo ni Master isip nga handumanan sa iyang pagpakigsulti kanamong tulo kam magwawali sa PBCM. Ang mga pulong tulo ka magwawali nagpasundayag kini og usa ka sitwasyon sa panahon pa ni Kristo sa dihang iyang gipahayag nga kay diin gani ang duha kun tulo magakatigom sa akong ngalan anaa ako sa ilang taliwala. Mateo 18:20. Ug usab nahisulat diha sa inyong kasuguan nga ang panghimatuod sa duha ka tawo pagadawaton ingon nga tinuod. Juan 8:17. Apan kun dili man siya maminaw kanimo pagdalag usa o duha ka tawo uban kanimo aron nga pinaagi sa pagpamatuod sa duha o tulo ka mga saksi mamalig-on ang matag usa ka pulong. Mateo 18:16. Busa kaming tulo ka magwawali na himong mga buhing saksi sa pagpamatuod sa dihang gipangutana ni Master nganhi kanamo ang kahimtang unya sa PBCM kun mopahawa na siya. Dugang pa din atong mabasa bradon. Okay. Ang pagtudlo sa doktrina sa PBCM mo'y usa ka buluhaton nga pagpadayon alang sa pag-uswag o dili sa pagbungkag sa pagtulunan. Oh, Nana. klaro. Dugang pa dinhi ug tungod kay mauman kini ang tahas nga gibilin kanamo ni Master nga mga ministro sa pagtulunan amo kining pagabuhaton sa bisan unsang paagi nga among maarangan kay katungdanan namo nga isangyaw ang maayong balita may tungod sa Espiritu Santo nga natuman diha kang Master Tomas D. Eugenio Sr. Mo postag kadiyot, Brad Dever, sa imong gibasa.
Dinhi, matud pa ni Mr. Valencia, tulora kuno kapangutana, pero sa atong gisusi sa basahon, upat. Tinuod. Kaduha dito kang reverend, nawa mo tubag si reverend kay nag-uol siya. Ibisa giagig pananglitan nag-uol si reverend kay mupahawa mo gud si master. Dito kang Dani o kang Johnny, kaduha ng utana, unang pangutana, wa mo tubag sila kay sa ilang pangunahuna nagdaag tanghaga. Tanghaga. Pero sa dang gisubli pag pangutana si kaupat nitubag si Mr. Nakwa nga dili. Pag humbag tubag nga dili, ingon si master maora ko na ang akong gusto nga madunggan gikan kaninyo. Dili bungkagon ang PBCM. Unya dayon pahawa dayon si master sa nilang tulo. Gisuporta dayon sa Executive Vice President ining basahon niya ng panahon na nga tulo sila nga gipatawag ni master kay naa sa Biblia nga kapamatud-an ang pagpamatud pinagi sa tulo ka saksi. Na gibasa ni Brad Dever na Mateo 18:20, Mateo 18:16. Unya ningon ka Mr. Valencia ni conclusion ka gibungkag ang PBCM nga imong gi-address si Reverend mo nagbungkag sa pag-interest politika. Wa ka kahibalo pataka ra man kag istorya. Murag naa ka ba diha nang aktuha ba? Nawala ra bagyod. Wala ra bagyod. Unya ang katuyuan ra ba nining basahon nga naa diha ang imong gisubay-subay nga di na mao sa pagsubay. Naa di na ang pagpalig-on dili sa pagbungkag. Sa gibasa ni Brad Dever, ang pagtudlo sa doktrina sa BBC mo usa ka buluhaton nga pagpadayon alang sa pag-uswag og dili sa pagbungkag sa pagtulunan. Na gisulat na nga dili bungkagon ang pagtulunan na pasangin na nimo si Reverend. Na ug tungod kay mao man kini ang taas nga gibilin kanamo ni master nga mga ministro sa pagtulunan, amo kining pagabuhaton sa bisan unsang paagi nga among maarangan kay katungdanan namo nga isang yang maayong balita mahitungod sa Espiritu Santo nga tuman diha kang Master Tomas D. Eugenio Sr. Mao na ang tinuod dili kay pagbungkag ang katuyuan ni Reverend, pagtuis ang imong gibuhat nga kanang pagtuis iyas yawa ngang yawa bakakon. O di bumirang diha nimo ngalan kag di mao sa Chief Minister pero naa day nimo. Nakaron Brad Dever kun ipadayon na sa buluhaton sa mga magwali sa atong panahon. Atong kuha ang example sa unang panahon sa mga tinud-an ni Kristo, mapugos bagid sila pagbuhat sa mga buluhaton sama nga si Reverend tungod kay di niya bungkagon, mapugos gud gyapon sa pagmantala sa ngalan ni Master kauban kita nga mga ministro. Ug ipadayon na Brad Dever sa pagbasa. Atong ipadayon sa pagbasa bradon, Okay. matod pa din Sama ni Apostol Pablo, siya miingon. Kay kung ginawali ko man ang maayong balita, kini wala maghatag kanako og hinungdan sa pagpasigarbo. Kay mapugos man gayod ako sa pagbuhat niini. Ingon nga akong katungdanan. Alaot ako kung dili ko iwali ang maayong balita. O kung buhaton ko kini sa kinabubuton, ako magadawat sa suhol. Apan kung dili sa kinabubuton, sa gihapon kini, gikatugyan kanako ingon nga piniyalan. Unang Korinto 9:16-17. Na teksto gyapon gihatag ni Reverend. Dayon, Ug ang tambag usab ni Apostol Pablo ngadto sa iyang kauban nga magwawali mao kini. Ati mana ang maong katungdanan ug usahan niini ang imong panghunahuna aron ang imong pag-uswag makita sa tanan. Tagda ang imong kaugalingon ug ang imong pagpanudlo. Magpadayon ikaw niini kaysa pagbuhat mo sa ingon. Pagaluwason mo ang imong kaugalingon ug ang mga magapatalinghog kanimo. Unang Timoteo 4:15-16. Dayon, busa kining among gibuhat sa pagpadayon nga pagtudlo sa doktrina sa Espiritu Santo, maoy paagi usab sa pagluwas sa among kaugalingon ug niadtong magpatalinghog sa among mga gipanudlo. dayon. Sukad sa pagkatukod sa Philippine Benevolent Christian Missionaries o PBCM kaniadtong Abril 1967 ug sa pagrehistro niini sa kagamhanan sa Pilipinas diha sa Securities and Exchange Commission number 45013 kaniadtong Agosto 12, 1971 hangtod karon wala pagayod mapatik sa usa ka basahon ang namugna na nga doktrina niini. Hinuon sa ubang paagi sa masa radyo ug sa telebisyon nasangyaw na ang doktrina sa daghang katuigan nga milabay. Dugang pa dinhi atong mabasa bro doon. Okay. Apan ang doktrina nga ipasibya lamang dali kaayo mahikalimtan sa mga tigpaminaw. Ilabi na kung kini adunay panahon nga dili maipapadayon. Samtang sa laing bahin, ang doktrina nga ipatik sa usa ka basahon andam kanunay nga mopahinumdom sa mga magbabasa niini. Sumuy purpose Sa nga maong naghinog basahon. Mao nga gimugna kining unang serye sa doktrina sa PBCM tungod kay nakita sa mga hingtungdan
nga mga kadagkuan sa pagtulunan nga nag-anam o kawala sa mga panumduman sa mga huyang nga sakop niini. Ang mga pagtulunan o pasikaranan sa pagtuo pinasikad sa Biblia nga gitudlo ni Master dinhi kanato. Okay? Okay, padayon na ito pagbasa, Bradon. Sige. Ilabi na gayod alang sa pagmatuto sa mga kabatan-unan ug sa mga umalabot nga sakop sa PBCM nga aduna di ay kitay gibarugan sa pagtuo ug pagsalig sa atong Dios Espiritu Santo nga mao si Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Gituyo sa mga ministro sa PBCM nga kining kahimtang sa mga pagsulay mao'y unahon sa pagpatik tungod sa mga kasamtangang pagsulay nga nahiaguman sa mga sakop niini ug tungod usab kay ang pagsulay mao'y pinakalisod nga sa gubangon sa katawan sa Dios aron pagsuta sa pagbarog niini. Dugang pa ug ang pasalig ni Master niining among buluhaton mao kini. Makasalig kamo nga ako kanunay magauban kaninyo sa bisan unsay inyong pagabuhaton tungod sa akong ngalan. Pasiuna balaod sa misyon. Dayon na dito makita din ni Bradon Pirma. nga pirma ni Reverend Charlito R. Eugenio, PBCM Chief Minister, Executive Vice President. Nakaron. Ha? Nakaron pangutana Mr. Valencia ningon man kag i-conclusion man ka nga bungkago ni Reverend kay wa siya motubag sa magtutudlo. Pero nasayip pa nimo tungod kay ang hinungdan nga nang wa motubag si Reverend tungod sa iyang gibati nga kaguol ba nga mopahawa gud ang magtutudlo. Unya imong gi-conclusion. Una gingon ba o gamitong termino ni bubag lipong-lipong wa ka malipong? Ang nagtubag dili si Reverend, ang nagtubag si Mr. Nakwa. Nanganong si Reverend may imong konklusyonan nga nagbungkag sa PBCM nga di man siya mo'y nagpasaling nga dili bungkagon. Adto paningil ni Mr. Nakuha, Oh. Mr. Valencia. Unya, nining basahon nga gibasa ni Brad Deber naa naman namugna naman Sa tinor ba nga gibasa ni Brad Deber nga nakasulat niini na bay tinor nga mubungkag si Reverend sa pagtulunan sa PBCM? Wala oy gipaligo ni noon, Bradon. O di, pagtuis ang imong gihimo, Mr. Valencia. Ang pagtuis, buluhaton sa yawa. Naday pagbungkag Mr. Valencia ni abot maganig 29 ka istasyonan na. Natiyaw mo na. Gidala ang ngalan sa pagtulunan sa PBCM. Niya pagbungkag na. Oh, na kanang imuha, katumpas ra man ganina sa ako kay ako may nagsuportar sa Power Radio sa Bilya. Nya, kami nga mga magwawali, ako bag-o. Nakasabot man gani sa explanation ni Reverend. Na mo lagi na imong pagpaningil nimo. Nga kung kana imuhang pagpamahayag diha sakto na pila ka bug magwawali nga didapig nimo. Kana. Mo na itong Paningil. ipangutanan niya. Kung tinuod nga ikaw mo imang laki, di na kay mga dumadapig nga mga magwali. Tudlo, kinsa yung mga ministro nga nidapig nimo. Dini palang ganidaan sa mga nagsunod sa programa ang mga comments, usa ka magtutudlo. Ningon nga, puros gid hiwi ang sistema sa imong pamutod. pagsuportar niyo, pahilo mo na Pahilo malagani mo. ka, Mr. Valencia. Na karon kinsa may naawan, kinsa may nagtuis, Susuwawa. patuga-tuga mangkag kutlo-kutlo sa mga pamahayag sa magtutudlo, di ba musibo? Pasanginlan man nimo. Unya, gamit big mga basahon, di man lang kay kiniri basahon. Ipakita na ni Brad Iver kaganina ang mga basahon sa PBCM nga gibuhat ni Reverend. Nga imong gipasanginlan. Nga kanang mga basahon na matud pa nimo kung naas master ipakaw na ato gani ipabati Brad Iver ang iyang pamayag tanaw na to kung napas master og kinsa kay makatilaw. Na atong ipabati ang iyang tingog nga kini kunong mga basahon nga gipanghimo sa Executive Vice President kung naa kuno pa si master ipakaon kuno nig itamparos kuno ni sa magtutudlo dire nato og kang Reverend atong paminawan. Unsaon man ron ninyo ng inyong basahon nga mudulot na sa inyong kasing-kasing, ana? Sus na pa si Master ro niya, ipangtamparos ng inyong mga gihimong basahon. Ha? Ipakaon na ninyo sa inyong baba kanang mga basahon. Bisan wala magsulti. Ipakaon kuno og itamparos dire namo ang basahon. Labaw na diha kang Reverend kay si Reverend may authors basahon. Unya kining basahon nga naguluhan Mr. Valencia mga pagsulay sa tinuod nga katawhan sa Dios ipakita pang uban Brad Deber. Atong upat ka basahon kaganina. Daghan. Ang sulod ani puros pagpalig-on sa PBCM di pagbungkag. Unya mingon kag napas master itamparos og ipakaon. Brad Deber. Sa tinuod lang, Bradron, kung naa si Master, dili kita mo'y tamparosonoy. Nagbuhat gani pagpalig-on sa PBCM. Ang tinuod, anay lang hinuon. Ikaw hinuoy, masumbagag otro, Mr. Valencia. Na tuan na. Na, problema Ana ko din din na. Nakaron. Bungkag na siya sa Tipik pagtulunan. na sa mga bagong basahon nga matod pa ni Mr. Valencia og napas master itamparos unya ipakaon. Uy. Ha? Pagpalig-on ni sa PBCM unya si master masuko ani.
na dinig i-explicar sa basahon mga pagsulay sa tinuod nga katawan sa Dios nga di bungkagon ni Reverend. Ang PBCM na mayong kagbungkag. Ang paninglan nimo Mr. Valencia, ang pariho nimo bang nga nigawas PBCM. Si Mr. Nakwa may nitubag, di siya mo imong paninglan. Nga naman, pangutana. Nakatuman si Mr. Nakwa sa iyang pagtubag sa magtutudlo nga niya bungkagon? Nakatubag Mr. Valencia? Wala. Di ba wala? Wala. Ano man? Asa naman si Mr. Nakwa? Tuwa na sa PDM. Tuwas PDM. Siya mo imong paninglan unta. Dili kay si Reverend. Nagtukod ng ilang pagtulunan, Mr. Valencia. Atong ipakita ang pagtulunan nga gitukod ni Mr. Nakwa nga dapat unta mao ni imong paninglan. Kay mao ni wa katuman sa sulti ni Master sa tugon nga kung mopahawa siya bungkagon ba ninyong PBCM. Pasanginlan man nimo ang Chief Minister. Kung mo nagingon nga ibalik na mo ba? Uy, wa ka malipong, wa ka malubat-lubati ana. Mo nagingon nga imo ba nang ipaminsan ng imong gistorya? Sa nang labay na yung kubisag mag-grade 1, di mo tuon mo. Nga naman. Ingon si Brad Deber, 29 na ka mga radio station, Visayas ug Mindanao. Ha? Naglanog-lanog ang pagpaila ni Reverend ug sa mga ministro sa pagtulunan sa PBCM na mayong kagibungkag. Sus. Unsa man ang klasiyas imong pangisip? Kamong na membros pamilya, badlungan na din yoy. Ang magtutudlo ganin ingon si Brother Demetrio Cambado, may pang maghilom ka. May pa. May pa. Aron nga di mo daghan ang imuhang kasaypanan nga mahimo. Na display na to. Ang ngalan sa PEDM nga ang usa sa opisyalis nga nagtukod ini mao si Mr. Nakwa kay ang presidente mo ni Bradiver ining PEDM mao si No, Hermogenes Macarayo. na unsay title unsay pangalan Bradiver sa ilang pagtulunan? PDM HSI, Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated, Bradon. Oh, pero atong gitagaan og lain nga definition tungod kay nahibalo man ta sa base sa Ebanghelyong Master. Tinuod. Nga ang mga pundok-pundok nga mugula sa PBCM kaugdahan nga iya siyawa. So unsa gi-define na to Bradiver? Na diri Philippine, apil naman ni Aquilino, imbis nga association gihimong Aquilino, Divine gihimong Dani, Master Macarayo, Holy gihimong Hell, Satanic gikan sa Spirit, dayon sa Incorporated gyapon. So kung atong basahon ra doon, straight lang nato pagbasa, Philippine Aquilino, Dani Macarayo, Hell Satanic Incorporated. Oh, mao ni imong mga kauban Mr. Valencia nga nibungkag sa PBCM. Naay mo pangalan no? Kay kanang nga association, amo na lang gihimong Aquilino. Divine, Dani, Master, Macarayo, kanya ibis Holy Spirit, di na, Hell Satanic na, Incorporated na. Onya, nining baguhay lang sa social media, Brother Nan, Brad Mario, Brad Eber. Naamay naka-forward sa atua sa gi-upload ko no ni Mr. Dani Nakwa, mahitungod ko no sa plano nila nga mo open og registration ato ganing i-display para maibaluan sa mga naminaw. Unsay nakasulat din na, Brother Dever? Ato pagabasahon, Bradon. Pang nag-post niya ni mao si Dani Nakwa, Bradon. Iya gini nga kuan. Yung gipost siyang page, no? Oo. Matud pa niya dinhi, atangi ang pagsugod sa wali sa PEDM karong Agosto. Ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan. Episo 4:30. Okay, atangan gini namo, Mr. Nakwa. Kay paminaw namo ang inyong mga pamaagi sa pagwali nga giawat ninyo ang sistema sa pagwali sa matuod nga tag-iya sa pagtimbre sa Espiritu Santo nga maong PBCM. Muot-muot, Bradon, pero klaro kanilang pagwali nga ang mga sitas na gikan sa PBCM. Kopya gikan sa PBCM. Unya, mo'y gamiton. Ang original, nining magtimbre sa Espiritu Santo, Episo 4:30. Ang mga ministro sa PBCM, nahibalo si Hermogenes Macarayo niini. Nga ang leader sa pagwali, pinagi sa pagtimbre sa Holy Spirit, mao si Reverend. Unya di man na mo sumada nagyud sa sistema sa pag-ila sa katawan sa Dios kag ibase na to sa Biblia sa tudlo ni Master. Tulo man lang kakapanahonan ang pagpangalagad sa Dios o nang panahon gibuhat sa katawang Israel din ang ilang gialagaran mao si Jehova. Unya di man to magpadayon ni Pauli ang panahon ni Kristo din ang gihimong kasangkapan nga magsangyaw kang Kristo mao ang iglesia nga gitukod ni Kristo. Unya kay di man po padayon ang pagwalis nga lang Kristo kay di pa maong kahimpitan musunod ang kapanahonan sa Holy Spirit din ang katawan nga gihimong kasangkapan nga magsangyaw moong PBCM. Tinuod. Unya napaday sa diyang natuman ang pagwali sa mayong balita pinagi sa Espiritu Santo ingon nga timbre diya sa PBCM tumanon pa diya sa PDM.
Ikaupat na lugar. Kaupat na. Na sa man na. Na sundan ingon man siya atangan daw Brad Dever de apil ta nga mo atang ani ug asa dapita pud sa orasa kay ato pong paminawan. Tinuod. Oo. Kay lugar man ni ron nga ang mga teksto nga gipanggamit sa PBCM kawaton nila kay mo ilang gabiton. Nganong kawat kay di na gud mo PBCM. Ang original ani ang PBCM man. Ha? Nya si Master mo nagtukod kana inyo di man si Master mo nagtukod ana kamura man Mr. Nako og si Macarayo. Na tungod kay dili man lang kay si Macarayo, si Danny Nakwa og si Aki mo nibulag sa PBCM, ang una man gyud nibulag mao man si Pedroso Bailo kani nga munto sa ministro sa PBCM. Mao. Mao na nga nakumbay na gyud noon ang upat ka pangalan di na sa ilang ngalan sa pundok nga gitoko ni Danny og ni Macarayo Bradever. Atong i-display. Nailites, no? Nailites. Mao nailites karon kay Ato i-display. usa man ni sila nga mo nibungkag sa PBCM. Dili si Riverenoy pataka o gamiton bitaw namo ang imong termino Mr. Valencia nga miyong kag taka laman mo. Mo po ninyo taka man ka Mr. Valencia. Si Riverenoy nagbungkag. Taka malangka dili ay naraong nagbungkag o atong basahon, River. Niya. Ato pagkabasahon diri ang ilang pangalan ning PADMHSI Bradon Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Pero ato mabasa din sa kilid no. Kining Philippine gihimong Pedroso. O association gihimong Aquilino. Kining Divine gihimong Dani. Ning Master gihimong Macarayo. Kining Holy Gihel Spirit Satanic Incorporated mo lang gihapon. So atong basahon Bradon. Pedroso, Aquilino, Dani, Macarayo, Hill, Satanic Incorporated. Oh, nana, may pang mag-merge na lang mo. Upat, parang nga persado mo sa inyong pagpamatuon nga inyong pagsupak sa Chief Minister nga di mo muuyon. Kaya nagka-uniform ra ba ni sila nga si Reverend, di lagi daw kuno maayo nga leader sa PBC, matod pa nila. Ano muna itong gipangutan kung di maayo, anong dili man kamo mo gihimo ni Master nga leaders PBC, magkamo man day maayo? Naraman ka simple na nga mga pangutana. Sa grade 1, makasabot yon. Pero kay kamo may katumanan sa gingon ni Master, nga paghadoon ng panahon mabasa sa basahon nga mga kasinatian hadoon na gani ang panahon makita ng mga pundok-pundok sulod sa kong gingarian og kana kaugdahan nga iya sa yawa. Munang naay satanic hill satanic kay iya mas yawa. Dili kami ana amo lang nang gisulti ang gipamahayag o giebanghelyo ni Master mahitungod sa mubiya sa PBCM. Kung masuko mo diri namo kasukis Master. Si Master man nagingon ana. No. Amo po nang gisulti para nga ang mga membro makatagad nga uy di ta mapatunton nila, di ta magpalingla nila kay kaugdahan din na nga iya siyawa. Matod pa sa magtutudlo. Gibasa o gipahinomdom lang sa mga magwali ubos sa pagdumala sa Chief Minister and at the same time Executive Vice President Reverend Charlie. Nakaroon Brad Dever, naapoy lain nga nag-comments mahitungod ni ining pundok nga gitukod nila ni Mr. Nakwa. Ato sa pud ni ka diehard nga member sa PBCM nga niya sa Cebu sa hinatilan dinhi sa Cebu no. Atong basahon og atong i-display ang comments niya Brad Dever aron nga masayod pod ang uban nga do na giwa ka gusto ning gibuhat nila. Tinuod gyud. Okay Brad Dever? Natong pagabasahon Bradon mao kini ang comment ni Sister Nida T. Bakang. Ngadto kang Reverend Charlie niya gi-message Bradon. Matud pa ni Sister Nida dinhi. Good evening to Rev. Pasensya na ka Rev. Wa jud nakoy reply nimo. Kay wa jud nako ganahi nila Dani sa ilang gibuhat diha ninyo nganong nagtukod-tukod sila og lain ila pa jud gipa-registered asa naman ng ilang mga utok oy naabot sila danaw. Ang comments no. Kini biya bugat biya ni kon sa hingtungdan makabati adi. Wa na kuno siya ganahi sa ilang gibuhat nganong nagtukod-tukod sila og laing pundok nga gi-registered pa gyud. Nangutana dayon si Sister Nida Bakang, asa naman ang ilang mga utok? Tuan na kuno ni abots danaw. Tanawa, di wagin mo uyon. Diehard man ni si Sister Nida. Kumusta day kanimo Sister Nida no sa imong pagsunod sa atong programa. Namo man ni usagid nga katumanan lagi kun atong ikutloon ang pahayag ni Master nga nakasulat na sa atong basahon Brad Dever ngayon siya nga hadoon ng panahon. Makita na niya ang pundok-pundok sulod sa kong gingharian o kana kaugdahan nga iya siyawa. Na ingon po si Master Dan sa atong basahon nga na-record nga dili ang tanan magwali iya ni Reverend. Makita nato si Pedroso kanhi magwali, Aquilino Valencia kanhi magwali,
Dani Nakwa magwawali kanhi og si Makarayod kanhi pod magwali pero wali biya na sila sa PBCM. Ay lisod pog duhaon ninyo. PBCM og PDM na ingon si Master og duhay atong agalon kay mahog mo na tog atong agalon ng duha ka pagtulunan ibutang na sa ulo na wala. Sungay na hulagway na sa satanik, no? Na karon mao na siya ang amo ang pag-counter niining hilabihan yun ka pagpangatag sa Chief Minister nga among gi-advisan nga gitubag na mo ang kinabuang. Pero dili ang iyang physical, literal, dili ang iyang mga pagpamaagi nga sukuhay sa mga ngabil. Unya, dunay mga pagtuis nga ang nakasulat iyang gi kutlo-kutlo pero wa musibo nga kanang pagtuis o sa pagtuis nga iyang giingon nga si Reverend may mubungkag pero sa basahon adili pagbungkag pagpalig-on hinuon ang gibuhat ni Reverend. Unya na hinuoy nagpasalig-pasalig nga di bungkagon sumala sa pangutanas magtutudlo amo hinuoy naglain og pundok diadto ka didto magtulisok-tulisok didto ni Nakwa Mr. Valencia ayaw diri paningil sa kang Reverend nga ingmong ingnog na bungkag niya kanus ana bungkag sa dihang interest politika uy unsay ikaw ra bay nagtubag-tubag nga ang politika na yawanon pero dili tanang politika iyas-yawa Mao kana kun mag-una-una ka gani og kanang politika mo apil gani ka yawan on gyud na pero dili man ingon nga yawa na gyud ang politika pero dili man ingon nga yawa na gyud ang politika ha kung magbuhat kag dautan muna yawa gyud ang palulungan nimo kung magbuhat og dautan diha pa niya na mayawa pabuhaton pa day kag dautan ay mayawa una yung suod gawas ba suod gawas kinaiya ra ba nas iro nga gisuka na kaunog balik na sunod na tong tupiko magtupiko tag iro natanaw na tong kinsa bagyod ang matuod nga iro diri ba kang Reverend og kanamo og diha kanimo kinsa bagyod ang batasan nga di makaog iro kuyawa di mo mogamit og idiomatic expression ay nga na di iro mo kaog batasan kaingon man tag murag niagi kag pagkairo ba naaron ta ari Brad Hernan atong ipadayon ang pagbasa sa balasahon nga mga gihimo ni Reverend nga matud pa ni Mr. Alon Mr. Valencia. Ipakaon man kuno ning Master nato o ni Reverend itamparos man kuno og naapas Master. Unsaon pagtamparos nga ang mga sulod ani mga kalig-onan man pagpasidungog man diha kang Master. Ikaw gid ingon lagi ni Brad David. Sa to Brad David imong gingon og naapas si Master? Ay namasunto kag utro Brad Ron Natanawa. Na karon Brad Hernan atong ipadayon pagbasa kining basahon nga mga pagsulay. Mga pagsulay kay ngano man mao ni siya ang usa nga makapalig-on sa mga katawhan kun mulabang og kag pagsulay malig-on ka atong ipadayon Brad Hernan ang pagbasa kun naabagi mga bisag anino na lang sa mga pagpamulong ani nga gisulat ni Reverend nga bungkagon ang PBCM atong ipadayon Brad Hernan. Brad Ron, atong i-display ang pahina size hangtod sa city sa basahon nga mao kini Brad Ron, mga pagsulay sa tinuod nga katawhan sa Dios. Mabasa sa uluhan nga bahin ini ang mapakyas sa pagsulay. Nadiha ang mapakyas sa magsulay unsa kuno Brad Hernan. Mao kini sumala sa ato nang nasayran sa unahan si Satanas mao ang gamiton sa Dios aron sa pagsulay sa iyang mga alagad o katawhan. Kini siya mao ang muagaw o mulabni kanato aron kita mapukan og dili makabarog sa atong pagtuo. Sa unsa usab gipakasama si Satanas sa iyang buluhaton sa pagpangagaw. Magmalinawon kamo sa hunahuna managtukaw kamo ang inyong kaaway nga mao ang yawa nagalibot-libot sama sa leon nga nagangulob nga nangitag iyang matukob. Dunay sitas gibutang Brad Ron unang Pedro kapitulo 5 bersikulo 8. Mupostag ka dali Brad Hernan no. Kini di ang basahon nga mga pagsulay sa tinuod nga katawhan sa Dios ang hiding ang mapakyas sa pagsulay kay do na day magsusulay sumala sa gibasa sa nakasulat ang magsusulay mao si Satanas na diri mo agaw daw kini mulabni kini aron mapukaw daw og dili makabarog sa pagtuo ang mga katawhan sa Dios unya asa daw gipakasama si Satanas sa iyang buluhaton sa pagpangagaw na itiksto nga butang si Reverend
Ang unang Pedro 5:8, magmalinawon kamo sa hunahuna, managtukaw kamo ang inyong kaaway nga mao ang yawa, nagalibot-libot sama sa leon nga nagagulob, nangitag iyang matukob. Ba man ang gibuhat nimo Mr. Valencia nga gusto nimong gubaon ng explanation ni Reverend para nga ang tao anha diha mo paingon nimo. O mo tukob ka dato ka sakbito nimo. Mo man trabaho si yawa. Pero ang mga tao nga malig-on nga mulabang sa mga pagsulay nga ang magsusulay maong Satanas, Brad Hernan, unsa man dayon kung ipadayon pagbasa? O, ni Abradron, atong ipadayon. Gipakasama og leon, si Satanas o Yawa, unsa ang paagi sa pagtukob sa Yawa o Satanas, ug ang unsa usab ang iyang tinguha ngano nga bisan ania na kita sa matuod nga pagtulunan sa PBCM nga gitukod ni Master, iya pa man kita nga tukbon. Ang diha sa daplin sa dalan mao ang mga nakadungog apan unya mutungha ang yawa ug ang pulong iyang sakmiton gikan sa ilang mga kasing-kasing aron dili sila managpanuo og dili maluwas. Doon na po'y sitas nga gibutang sa atong executive Lucas kapitulo 8 bersikulo 12. Okay, kung ipadayon pa Brad Hernan, Atong ipadayon kun mao usa lamang ang tumong sa yawa o ni Satanas iyang sakmiton o tukbon gikan sa pundok sa PBCM nga atong ginabarugan aron dili kita maluwas. tanawa mo ni trabaho si yawa nga magsusulay sa katawhan sa Dios. Mutukob sa mga sakto nga mga pamahayag tuison ba? Aron nga ang tao dili mutuo. Ha? Aron masakmit nila. Aron masakbit nila. Unya na nagisulat ni Reverend sa basahon. Mao ba nay tinor nga mubungkag sa PBCM? Wa. Yun. Gisulti niya nga dunay magsusulay nga maong yawa nga musakmit diya sa pangapagtuo sa mga katawan sa Dios, pugnan po na dayon ang buluhaton sa katawan sa Dios. Pugong ana mo nang gibuhat namo uban si Reverend mo na buhat si yawa musakmit. Nagkaroon dugang nga akong basahon, pabor na ko kining maong basahon nga mga pagsulay sa tinud nga katawan sa Dios. Kung unsa pa ang gidugang dinhi nga gisulat sa Executive Vice President tinor bagid sa pagbungkag. Ari ko mabasa sa pahina 28 na Brad Hernan o Brad Mario ingon nini atong mabasa. Ang title niyo mga pagampo ug paghinaot. Kaya nga naman giagig pangampo ug panghinaot kay nagoy yawa nga magsusulay di gipanghinaot ug giampo ang mga kaigsunan nga di gyud matintal ang mga yawa. Daghan man ning mga yawa. Ha? Upat na ni kabok nga atong gipakita nga nibulag sa PBCM. Na ang pahimangno ni Master alang sa tanan nga angay gayud isilsil sa mga alimpatakan sa tanang sakop sa PBC maron dili madaldal og matintal ngadto sa tinuan nga nagapaka arong ingnon nga sinugo og gimansayan mao kini lugar ang mga pahimangno. Ipunting lamang pagsiguro ang inyong kaugalingon diha kang Master ug wala nailain. Naa diha ang nakasulat sa balaod numero 13, balaod sa mission pahina 25-26. Dugang pa. Ang kanunay namo nga pagampo mao kini nga unta malamdagan ni Master ang mga kasing-kasing ug mga hunahuna niadtong mga sakop nga natintal og niadtong wala pa madaldal sa mga magsusulay nga gisudla ni Satanas og sa iyang mga sinugo aron magpabilin sila dinhi sa tinuod nga pagtulunan sa Dios nga gitukod sa Espiritu Santo nga mao si Divine Master Tomas D. Jr. Tanawa gani ang mga pangamuyo ug pagampo nga gibuhat ni Reverend og kanamo sa mga matuod nga mga ministro. Nga unta ang katong mga katawan nga matintal ni Satanas nga dili sila ba hitumpawak gid ngadto ba nga mabalik sila o magpabilin sila sa matuod nga pagtulunan sa PBCM. Na unsa pa nga gitukod ni Master. Sa makausa pa balik ko namo sa pagpahinumdom nga ang pagtudlo sa doktrina sa PBCM mo'y usa ka buluhaton nga pagpadayon alang sa pag-uswag og dili sa pagbungkag sa pagtulunan. Ingon si Mr. Valencia, Mr. Alon, bungkagon man imong PBCN loy, wa mo tubag kay bungkagon di ay pag-interest politika. Nao gisuwat ni Reverend o ang matuod nga di siya mubungkag sa PBCM ang pagpalig-on ni sa PBCM. Dugay naman yung basahon na Brad Ron. Napa siya sa kiliran ni Reverend, ingon siya gisikaran ko no siya. Oy, wala ba ka sikari nga kanang gisikaran kag literal dili ikaw ray hawa-hawa. Ato ipadayon niyo. Tungod kay mao man kini ang taas nga gibilin kanamo ni Master ingon si Reverend nga mga ministro sa pagtulunan apel kaani nga taas unta wa ka kalabang amo kining pagabuhaton sa binsang unsang pagi nga among maarangan kay katungdanan namo nga isang yaw maayong balita mahitungod sa Espiritu Santo nga tuman diha kang Master Tomas D. Eugenio Sr. Kay kining among gibuhat sa pagpadayon, sa pagtudlo, sa doktrina, sa Espiritu Santo mo'y paagi usab sa pagluwas sa among kagulingon og niadtong nagapatalingog sa among pagpanudlo. Mr. Valencia, pagbungkag, wa ka malipong, ibalik lang namo ha ang imong termino nga binugoy ba? Kanto ba? Matud pa ni Cesar sa una kini si
Aklino sa walang-wala pa ni. Perti man ni bugoy man ni balay kuno ani murag balay sa kukok matud pang Cesar. Yeah. Amo lang gi-review ba. Na karon nga ni asenso ka na gipanalanginan ka, alam tingasan ka, gikontra nimo ang anak sa naghatag di mo panalangin. No. Wa uroy ka Mahadlok. Wa uroy ka mahadlok ba. Adugang bahasahon ako sa pahina 10 nining mong basahon, no? Sa pagsulay mga pagsulay sa tinuod nga katawan sa Dios pahina 10 diri pahina 10. Ang mga pasidaan ni Master, yan ang mga pasidaan human sa mga pangamuyo sa mga maguli, na din pasidaan sa magtutudlo. Aduna sa basahon, nga balaod sa mission, balaod numero 13, pahina 25-26, ginaingon, kinahanglan ang pagtuong nga malig-on, dili magpatintal sa mga tinuan nga yawanon. Kung gusto kang makasiguro nga dili malaang sa imong pagtuo ug matintal sa tinuan nga yawanon, ipunting lamang pagsiguro ang imong kagulingon diha kang Master, ug wala nay lain. Kay kon mulingi ka pa ni bisan kinsa man ang bisan kinsa? Anong pasalaag? Aquilino, Danilo, Pedroso, Macanayo. O makidibya gud mo sa PBCM. Kamoy katumanan ani. Kung mulingi ka ba ni bisan kinsa, bisan pa sa igsoon mo sa pagtuo, mo ay kahigayunan nga maling lang ka og malipat sa pagtuo. Mo ni gibuhat ni Reverend nga pugnan ang mga kaigsuonan, dili bungkagon ang PBCM. Ang nibungkag mao tong gipakita nato. Ang pagtulunan nga gitukod ni Macanayo o ang pagtulunan nga gitukod ni Danilo Nakwa. O dili si Reverend mo nagbungkag. Mo nang nabasa na to sa maong mga basahon nato dinhi sa mga pagsulay sa tinuod nga katawan sa Dios, brother na. Na, unsa padugang dinhi sa pahina 10. Kinsa ba kining mulingla og mulipat-lipat sa atong pagtuo? Mga igsoon na usab sa atong pagtuo, da kamo kanimo mga magsuon sa pagtuo. Mga balaod sa misyon, pahina 26, mikutlo og pahayag gikan sa Jeremias 5:26 nga nag-ingon. Kay sa taliwala sa akong katawan, mo naging ni Master, nara sa taliwala sa iyang katawan, igakita ang daotang mga tao. At sila na nagbantay ingon sa mga ngayam nga naghati, sila nagbutang og usa ka litag, sila mudakop og mga tao. Mo nagibuhat ron sa PDM ni dakop og mga tao. Unsa pa ang gipahayag dinhi? Bosa bisan kinsa nga nagagikan na siya sa PBCM o nasakop na niini nga pundok. Unya maglain og tukod sa iyang kaugalingon nga pundok. Apan gamiton lang gihapon ang PBCM o ngalan bahinoon ni Master Tomas D. Ihinyo Sr. aron ipaon sa pagpangdani og mga sakop nga niana siya mao ang gipabantayan ni Master. Sumala sa balaod sa mission nga iyang gibugna og mao kana sila ang mga ginatawag og daotang mga tao nga tigpasala. Kinsay daotan? Si Reverend nga mo nagpaliko nagpabarog sa PBCM o kamo nga nibiya sa PBCM? Isip-isip, Mr. Valencia og sa mga naminaw. Sa sunod, daghan pa man gid kay ni atong tubagono nimo. Mo abot pa ni daghang mga part ning atong pagtubag. So, pasensya amo lang hangyoon ang mga nangutan nga mapinding pagyud kay sa amo nang gikaingon amo sang hawanan ang dalan sa among mga paghanay sa pagtubag diha kaninyo kay namin nagsamok-samok nagpakairong ingnon may laki. Ha? Pero diha ito sumada nga siya di ay moy na agisundan sa Satanas o yawa niyong kagyawa si Reverend. Na balikan pa namo nang giingon nimo nga ingon si Master na nagkanta-kantang yawa. Nya ang kanta-kanta si yawa narabay paborito po nga kantahon namo kon grante nga kami ng yawa na paborito ra po namo ng kantahon ng imong background nga we're all alone. Nya ganahan ka Mr. Valencia og background nga kantahonon magana si yawa. Unya napay imong komentaryo nga yawa buang daotan kay iyang gibasa nga akong misis nga katawa. Tubagon niya na muna. Napagyud tong imong gingon nga hinawayon ko ganyan yung kanga. Tubagon niya po na muna. Gamit-gamit ka mga teksto. Ikaw ra gyapon mabulyaso na. Amo lang nang gipasidaan para nga pagabot mo imong hinuklo na kadaan, mag-prepare kadaan ba? Ay tulog-tulog. Pag-research sa imong mga igtutubag. Kay lipaghong gid ka human namo, ikaw mo sunod pag human nanapudayon sila Brad Cesar og si Brad Samuel Montemayor mura kag bingka nastunga. Kalayo si babaw, kalayo si lalom. Pagod gi ka. Nagkaron purot naman oras Brad Hernan, Brad Mario. Daghan pagyunta atong istorya pero limitado man ang oras. Manamilit na kami kaninyo sa ngalan sa magtutudlo Master Tomas D. Ihinyo Sr. og sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. Kini ang inyong igsoon Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos. Ingon man sa mga kauban nga Evangelista o Ministro. Kiniusab yung igsoon, Brother Dibsy Saba. O kanisa sa si Mario Chavit. Kinisabi niyo ang Evangelista Brother Hernaldo Pipi. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug mayong hapon kanatong tanan. Hayat mati
tayo sa daog